Gikan sa Pobs TV Center, ania kanitong siglaw nung naguluhan. Gibaylos apam kinatong siglaw ng mga higala. Dili kini tinuod nga istorya. Bugna lang kini sa tong hunahuna. Unsa man tong dugayan. Ato nang paminawon mga higala. Magda, buo na bagay ang mong desisyon. Pagigbuwag ka kanako. Oh, Mateo. Buo na akong desisyon. Magda. Tungod lang ba ni anang imong apam? Imong gubuon o gatong imong tapuson ang gatong relasyon. Mateo. Love kita ka, Mateo. Pero tungod na itong panahon. Oh, kasabot ko, Magda. Ingana lang ba kakahuyang? Muning tapuson na itong relasyon. Tungod kay mukuyog ka ng mga pao. Di na ako gusto magpakabuhin na nikalbutan na, Magda. Gusto na ko magpakamatay. Di ko gustong mawa ka na akong kliran. Pusla na mawa ka na akong kliran. Magpakamatay na lang ko. Mateo, ayaw ko nagbata, Mateo. Pasensya. Love kita ka, Mateo. Unsa kay gidangatan sa panagbuwag ni Mateo o ni Magda, mga higala kong suki kong tigpaminaw. Tangi ang laing sumpay ni natong suglanong naguluhan. Gibaylos apam.